Happy Sabat, kanatong tanan mga kaigsunan. Welcome sa atuang promotional talk. Huwag ako nagalaom, nga ikaw, huwag ako, nahimong malipayon. It's a Sabat day. It is the day of the Lord. kanong kinanglan ta mong malipayon mga kaigsunan. So sa karason, aron ato niyong madawat ang tinuod nga panalangin sa so, Gino. You know, because the time you will never spend your Sabat with a happy heart, you will never receive the great blessing He instituted. Iyang gibutang sa dalung ipapaolay. Pasadya patamag magpadayon That we will talk a wonderful topic, a wonderful message coming from the Lord Jesus Christ this wonderful Sabbath day. Bow your head and let us pray. Our Father in heaven, bless us as we will listen to the greatest investor into the whole wide world and help us to understand how beautiful it is when the people of God will invest everything to God alone. In Jesus' name we pray. Amen. And amen. Sa mga kausap, happy sabat ka atong tanan mga kaigsunan. Welcome ka mong tanan. Yan yung atong Facebook uh, live sa ato ang uh, worship sa ginoo. Pinaagyan ang atong social media. Dito maglangan mga kaigsunan, atong tanaw ng atong ginugukan because it's the third sabat or month of January. And remember, sama pa sa kunggingon, 11 months na lang, December na po, perting yung dali ang mga kaigsunan no? Ang dagan sa panahon mga kaigsoonan dili na tong gipanganlan og hinay, pirti na gyung paspasa. Kanhing panahon na mo, ang dagan murag 40 kilometers per hour. Pero karon mga kaigsoonan mo kurbada na man ang panahon og 100 kilometers per hour. Mao na nga ang atong kinabuhi isintro na yun nato ni mga kaigsoonan sa paghala diha tanan ngadto atong buhi ng Dios. Because whether we like it or not, everything that is happening into this world is just calling you. Ginatawag ikaw, ginatawag ako, what are those hook? Unsa na itong mga nakaangkla ni mo, mga kaigsunan, sa imong pag-invest. You are the greatest investor. But God started investing on you. And according to the Bible in John 3 verse 16, akong basahon sa Bisaya version, nga kini nga Biblia, Ha? Nga nagingon din, he mga kigsunan. pagkatamtis pa malandungo ng Dios ng kay gipadala sa Dios ang iyang anak. Kanang world nga gipadala, mga kaigsunan, ang atong ginoo, wala mang maghatag kung unsay available sa iya. Ha? Timanina, ha? Ang world mang good ka investment kanunay nato ning madunggan mga kigsunan sa business world. Kung mutan-aw ka sa business world, uh, ah, mo ni akong ma sa una yun, high school pa ko, mo na remember na ko, when the demand is high, the price is low. But when, when the demand is low, the price is high. Usay, kung ato ni i-apply sa ato ang spiritual life, kung dagdag abundansya, mas dako ang investment. Pero why abundansya, reklamo ang atong ginasulti, mga kaigsunan. Dili, mao. Kaya kung imong tanaw ng balaang kasulatan, pagkasayon sa gihimo si Ginoo, 2,000 years before Jesus came to this world. Sa pa mi ang ginoo, sa wapa mi adto ang ginoo makigsunan nga nagpakatawo ang atong Dios sa sa kalibutan. Remember, even though the demand was low, when the price was high, or when the price was low, but the demand was high, Jesus said in the Bible, Gipadala sa Dios ang iyang anak. As what I have said, God did not only give what was His availability. He gave whatever He have at a time. Ang akong pangutan na sa imo ang mga will you give not only your availability to God, your availability, o kung sa'y naanin mo, kay tumudag ang kagpanalangin mo ng mutaas ang imong pag-invest sa Ginoo, Or bisan pag wala kay panalangin, apan ang atong paghatag sa si Ginoo. Amen. Pagkatamis pamalandungon, when you go back to the scripture, God said, "Og iyang gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan." Remember, there is a recipient. Donay recipient mga kaigsoonan ang pagpadala sa Dios sa iyang bugtong anak Og kana mao ang kalibutan nga nagrepresentar kanimo o kanako. Therefore, there is no one big reason nga makaingon ka sa Ginoo nga ang atong pag-invest sa Dios do nagyoy panganlag limitasyon. Dagag mga hakahaka -haka mga kaigsoonan nga makaingon sila silang kinabuhi nga i-invest akong pamilya, i-invest ang akong trabaho, i-invest ang tanan. But the question is, what's the price right? Is the price right? Mga kaigsunan, as you invest everything to the Lord Jesus Christ, does your price right? Because in the Bible, the price was right, the demand was high, and there was a perfect price. And that price was His only begotten Son. Iyang gipadalang iyang bugtong anak nganhi his kalibutan because of you. And that price is so high. Kana nga presyo mga kaigsunan, perti nang mahala sultihan taka. Perti na ka mahal. niya sa diyang ato nang nadawat ang dakong investment sa Ginoo mo nang musulti ko ninyo. Ayaw gyud mo Pagduaduhag, pag-invest sa Ginoo. Make it higher because God do it higher. Highest that even Mount Everest na surpass niya sa iyang pagkamahinatagon. Kay ang keyword mangunan ng investment, dili ni siya sa plano ang keyword manggod sa investment kung imong tanawon, awon kining word nga gipadala ba paghatag mga kaigsunan, kay bisan pag unsaon kadagko pero di na sa paghatag mo bitaw si kung imo magong basahon yo na balang kasulatan mga kaigsunan, nindot kayo ang paghatag sa atong ginoo sa iyang bugtong anak makingsunan. Nahimu siyang panalangin sa kalibutan because our Father in Heaven has the character of being a giver through investment. He invested His only in Son. Iyang gi ang iyang bugtong anak because of you and that investment grow until today. Una akong pangutan na kaganiha daghan kaayo ka, ka ginahuna nga investment sa mong kinabuhi when it comes to spirituality panalangin but does the price right ang presyo ba kay ang presyo sa Ginoo grabe ka mahal nga ang kalibutan gyud ang nakadawat sa dakong interes mga kagsunan. nga mao ang kinabuhi wala katapusan O unsay na imong resulta sa diyang nag sila sa ilang gipanganlag dividend sa investment Tanawa ha, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman. Imagine. Mo na shareable benefits. Ginganlan na sa si mga shareable blessings. Nga tungod sa pag-invest sa atong Ginoo sa iyang bugtong anak dinis kalibutan, ang tanan nakaangkon sa gipanganlan og investment offering investment blessing and that is you and me will never be condemned to eternal death which is the wages of sin. Nga ang kalibutan, daily pag pinaagi sa silot and look at this one, the return. Ang gitay, return. Muna ako isulti sa inyo ha. You demanded so much to God, but your price is not right. Say, dagko kay tagdiman, gagmay kay tag-presyo. Hmm. Di ba? Usahay na aputay gagmay kay presyo, ha? Gagmay og diman. Muna atong klarohon karon mga kingsunan. Kabalo ko, Grabe na niyong pagpasalamat sa si Ginoo sa tanang butang nga imong naangkon. Nakapasar ka, kadagan og imong isaysay na tanan, grabe ang pagpasalamat, pero mao gyud na kung pangutan na makigsunan. Does it has the price that is right. Una itong investment karon. Kani nga tong mapaghalag na natong demand, does the price is right. Ang presyo ba? Ah. Wa man ang ang Ginoo og presyo. Pero imong tanaw ng balang kasulatan, the price of God is bigger than what you have demanded. Nagdiman rabi ang mga tawad sa unang, manginahanglan na mig manluwas, manginahanglan na mig delibere, pero ang gipadalag sa atong amahan makiksunan was His only begotten son, more than a deliverer, more than a creator, more than anything He has, because He is the package of the whole heaven. Amen? pagkatamis is malalungon. nga ikaw ug ako dili ka pagahukman sa silot Kundili aron ang kalibutan ikaw na maluwas pinaagi kaniya mga igsuon ang dami mo nang hiningi sa Dios at ibinigay niya ito sa iyo na walang pag-alinlangan ngayon we invest everything das you have the price that is right so God this wonderful sabbath day if you demand is higher make your price higher for the lord jesus christ may the lord bless us have a blessed sabbath day